May hapon miss. Noy og interview sa atong ban. Ano pangalan mo? Ma'am? Ako diay si Channelan Makilan, taga Damulog, Sugod, Cebu. Sa Bagyong Tino unsay imong preparation? Well, sa among preparation sa namutol mi og mga kahoy nga sa buta to mga tag-as o i-tiktan tong mga kanang ang balay-balay nga murag kanang kuyaw nang matumpag. O, power po. Sa paghuman sa Bagyong Tino unsay inyong first na kwan Nga mga buhat. buhat? Well, pagkuman sa Baguio, kung amo mo na-experience ato, kusog kadlawon man itong nahitabo, niagi ang Baguio diri sa ato ang lugar. Kaluyan sa Ginoo, wala ra man siya na guba nga dako nga damage nga nahitabo. Ang experience ato, kusog ang hangin, kusog ang uwa, dili kay nga kusog gid ang uwan, pero hunong ra sa siya. Kaluyan sa Ginoo, wala siya, okay ra, wala damage. Pag umanay na ba naabot sa barangay ug munisipyo sa inyo? Sa akong hibaw-an, ang gitagaan daw og mga butang relief goods kay katurang ni evacuate kay ang gibuhat man sa taga barangay sa wala pa ang bagyo na muan sila kanang murag ipahibaw na ang tanang lumulupyo diri sa barangay Damulog na og kinsa tong namuyo dool sa dagat ug sapa pwede ka ma-evacuate sa evacuation center. So, ang katong nang evacuate sa evacuation center, mo sila gitagaan og sa ako pagkahibaw. Last question. Unsay imo na kwan sa Bagyong Tino? Experience imo na da og experience sa kwan na Karang baton sa ako ang na-learn. na-learn. Kuan, dapat mag-prepare jud ta ug unsay moabot nga kalamidad sa ato ang lugar labi nagbagyo kay ang bagyo may bawan man gid nato og kanang bagyong abot kaning hinog lahi man sa gid ni hinog kay kalit ra man gid ni kuyo ang ato ang south di gid nato may bawan dayon. So ang bagyo kaluyan siguro maka-prepare jud ta kay makakuan man tayo sa balita nga naay umaabot nga bagyo nang mo nang ka prepare jud ta sa ang buhaton. Thank you, ma'am.